ang ebanghelyo nato pirmi gini natong mabati nya familiar na kaayo, pero mausad ni ang pirmi sad natong supakon kining maong pagtulunan. Sige man kog ampuan ni akong bana nga palahubog kay tanan, di man ni bintahaan ni akong sakripisyo, nganong karon guwang na lang among mga anak, dangapo na lang ni maglugid man lang yapos lapok kay mahubog magkamang na mas kahubog, nganong man ni mausab Lord. Ana mo na ato mga pangutana yang tubag ana mauning niya sa atong ebanghelyo, ang bag-o butangag bag-o, ang daan parisan sagdaan. Nya kining pulong sa Ginoo, kining grasyas Ginoo mga igsoon, pirmi ginang bag-o. Di man muhatag ang Ginoo natong recycled. Di sad siya muhatag nato og kanang gitawag og sikanhan. Basta muhatag na siya grasya, brand new gyud na. Pananglitan, ampo ka nga maayo ta sa atong sakit aning COVID-19. Ingong Ginoo nyag tagaan ta mog bag-ong grasya, kamao mong muhandol. Panalitan ayohon ta mong tanan. Ana. Nya kamao mong muhandol ana. Kamao mo. Mawa na gining COVID ba? Automatic yun, zero tibok kalibutan. Kamao tang muhandol. Or atong gamiton ang atong daan na kinaiya. Karon naman tayo gitawag og new normal. No, new normal. Nya kaning new normal, magmaska, social distancing, limited ang mga lugar nga anhaan. Unyag masiro na ang virus. Unsa may karaan nato nga kinaiya, hala gyud, inom mayob, sugal mayob, adto small, di na mo adtog simbahan, sige yung patuyang love kay sus dugay na kay tang nangita ani, paabot ani pila na ni kabuan, huigo kita gyud adto kitibi bar, adtos mga kaning mga amusement love, pista gyud mayo, mao na to kinaiya, mao na karaan nato kanang enjoy gyud ba, enjoy. Hangtod na lang noon, mga sakit na sad, ug balik. Parehara ko na, imong bana, imong iyampo, nga muundang og inom. Niya ang hinungdan sa iyang inom, tungod kay wa na siya ka-feel sa imong gugma, kay magsigi na lang kagyaw-yaw, siging pamadlong, unsay desisyon sa imong bana, imong supakon, imong koreksyonan, imong pagyong sawayon, may pag mag-inom, kay dinaig pas barkada. Di ba? May painig uli hubog kay wa pay mo hilabot kay hilabot anang hubog, di ba, bungka gilapinig na toron mao na iguan karon giayos Ginoo na mo inom imong bana ni uli yaw magyapon ka igoy bana wa mamusab ni panuwaya ni pag inom tagbalik inom tagbalik karon unsa may atong buhaton ug ayohon tas Ginoo aning virus kuaon niyang virus unsa may atong buhaton. Ang uyag yung unang sugo sa katong iyang gipang-ayo, labi na to mga sanlahon, ingon din siya, ngadtos pari ha? Ngadtos pari. Sa ato karong sit-up, unsa man ang sugua, adtos pari. Pangumpisal? Wa pa man taroy mga pangumpisal kayo, limited man. Og mahuman gani ining pandemic, pangumpisal. Nya ikaduha ingon, paghalad ha, ngadtos templo. Mao nay timaan nga naayo na ka paghalad. Unsa man na sa atong panahon karon? Unsa man na? Simba. Ayaw pag-adtog dito small, simba. Nya kanang imong mga kwarta nga imong natigom, ihuog na dito sa kolekta simbahan. Ayaw na isigig pamalit. Sikag pamalit niya mga mahal kayo. Gasto kadtong 1,000 nya diri simbahan 10 pesos, 5 pesos, 20 donut, 50 donut kanang gisuwat-suwatan nga di na maklaro ang naong mo ihog des kolekta nga ang dito sa kuan adto dito imo ipamalit sa mall kadto yung mga tosking tag 1,000, tag 500, tag 100 adto dito ipanghatag. Laos ba na karon kanang tanan yung kwarta dinhi na sa simbahan ihatag aron ihalad na natos Ginoo nya ang Ginoo nay mag-igo nga iyatang ayoho no
Maka ginansya sang pari gamay. Adi din yung yapil ang pari, nga ang pari may tighalad nga to. O ana, sa ato pa, kung ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo, mag-anam unta tagpaduol sa Ginoo, kadto untang mga pulong sa Ginoo kaniadto nga atong ingnon, imposible na oy. Ato na untang sundon. Imposible na oy. Di maningil sa utang, mahimo. Ayaw na paningil. Kaya magunsa magmaningil kas utang, nya puno kas COVID. Napay kapuslanan na. Ha? Katong imong siging kiha dito sa barangay o ngadto sa korte tungod anang ilog anang yuta, karong giayo na ka, ayaw na na. Biyain na ng yuta. Kay magunsa man og dako kay kag yuta, nya puno kas COVID. Ilubong ra ka diha na imong yuta. Ayaw na. Kanang imong siging dumot diha anang imong ugangan para bagid na nimo or imo pagin ng igsuon or imo nang igagaw igtagsa purtigin yung dumot nga wa na mo magtingganay karon nga bisag naay mga matay sa inyong mga parinti or inyong mga kaliwat, di gani mo manambong og dungan, di na mo bilar kay gadumot lagi, hunungan na na. Magkusmod ng imong naong nya puno pag yung gas COVID, purting daghana nimo og antusunon. Mas may pag-smiling ka sa imong isig katao kay maayo ka ana. Niyan saman. Andam mong musunod sa Ginoo, ayohon tas Ginoo. Andam na tang musunod niya. Andam. Andam na mo. Andam. Dinagin mo mamakak. Di na. Dinagin mo masuko kung naay mangawat sa inyong balay. Dinagin mo magsigig sirado ana inyong koral. Inyo na nang padakon ang agianan sa inyong silingan. Di na ninyo isikit sa karsada inyong balay. O ano ba? Sa ato pa ihiled sa nato kining ato mga batasan nga yawanon kay istanan, hakog kay istanan. Nya moingon sa muna ko nya pada di na ka mo tigom anang kulikta. Ay la kong hilabti. Kamu bay pare nya wa pa joy kulikta. Yun na lang mo da. Di kamu kunoy pare be wa kay koyong sa imong kinabuhi nya wa pa joy kay kulikta. Lipay ka. Da tutok lagi mo nako. Bitaw magbago sad mi kaming mga pare. Kini sang among kinaiya nga mura sad mig mga ulitaw, amo na gining himuong murag minyo. Di mura na gid mi og pare. Magpinari sad. Ano bang makita dayon diri namo ang Ginoo? Ang gustos Ginoo mga igsoon na kung tagaan tag grasya, makita unta din hinato ang iyang presensya. Kay ang tumong sa grasyas Ginoong ihatag nato kanang healing, kanang success, kanang good health, kanang unity. Ang tumong anas Ginoo aron makita siya, aron daygon siya, dili kay kita mo idaygon. Sus tagaan hinuog grasya nga maka-abroad. Tagaan og grasya nga mudak arang-arang ang kahimtang, panguralon naman hinuong agianan siyang silingan. Ang mga kanano mga sapa-sapa nga agianas tubig, kuralo naman maglinaw naman hinuon ngadto siyang silingan. Di naman kamaong huna-huna siyang silingan nga nagantos tagatuhod intawong tubig sud sa balay kay gialihan naman nimong agianan sa tubig. Tungod lang kay ana kay kwarta, tungod lang kay makatukod na kag balay, tungod lang kay makapakural na ka bisag asang dapita. Yung Ginoo ayaw oy paghuna-huna sa imong silingan. Sama nga kining COVID karon gipakita ni nato nga kun di ta maghuna-huna sa atong isig katawo, mga matay gitag urot. Be mindful of the welfare of your brothers and sisters. Dili kay ang ato ra. Kay patyon kita aning tanan, di na magini mo undang kun kaning atong batasan, di na gini kaning dunot natong batasan og di gini nato hunongon kining atong mga sigig yung iyahay paniguruhay, kining atong pagsigig yung pangitan ng kwarta nga karon giingon ni COVID, why kapuslanan ang kwarta basta maigo kas COVID. Tag unsa pa kakadato. Muna mga dato karon na mga hakog og kwarta gakurog-kurog sa kahadlok. Di na hapit makikistoryag tao, magbutang nagdaghan kayong mga shell diha. Mura na silag mga piniriso sa
dito sa Bartolina nga wa gyud makasod, arang-arang patong ubang piniriso kay malamano pa sila din agyod malamano. Ay, no, don't touch me. Hadlok yun sila mga matay, may ratag, masayo-sayog kamatay. Nga naman, mura naman kag patay. Mura man kag patay nga dili hiusa sa imong silingan. Tanawar ko nang gipang lubong dias bahak, gatumpi-tumpi na sila, pero they are lonely. Mingaw. Nga naman, patay man. Di managad, di mutingog, pero muadto sa kagbahak o managad sa natanang patay, hastang sa kanatong maigking tingali tayo. Pero magmao sa na iba, ato kag Manila Memorial ba, mamarog na, oy, pader, good morning, sus, laina ka, no? Pero may na lang ng lainan ta, makuyawan ta, kaysa ipadayon ta ng batasana. Kanang imong silingan nga murag patay ron ang inyong relasyon. Patay gid ang inyong relasyon kay wa na mo'y tingganay. Iniguli nimo sa inyo, imo siyang tagdon og kalit kay ana kay Ginoo. Mayon ka, may buntag day, maigking to. Katong imong kusmod kay naw nga magsigig agi, pila na mo katuig sigang giagi diha, kusmod kay kag naw. Nya karon ka, good morning, Pit Senior. Muli nga to. Buang. Muana man to siya. Mo to iyang unang reaksyon. Pareha ko dito sa bahak, ug moadto kanya maingon na mga patay, "Oy, good morning." Ika, "Uy, kuyawan ka." Pero maanad ka ana. Maanad ka hangtod nga iniganha nimo diha, maanad na kagtagad, maanad na pod siyag paminaw nimong nitagad, mubaos na nagtagad hangtod magtabi na mo unya magpasaylo ay dayon, maggakos dayon, mga matay dayon mo. Pasabot. Doon na conversion. No? Ang sabahan? Sakto? Mo na gipaabot sa Ginoo. Di na to buhaton, patay kita ning COVID. Gi-isolate man kitag maayo aning COVID. Nga naman, yung Ginoo, gusto makamog iyahay. Karon, iyahay na mo ginhawa. Tagsa mugmas. Ay na nag-ipaabot ang imong ginhawa pikas. Kaya takda niya to lang. Nya tagsa na mo lingkuranan. Ay mo pagsikit. Gi-isolate kay nga naman, batasan man gunin natong gi-practice. Nya kayuhon tas Ginoo, gubon ta ng batasan sa pagka-self-righteous, pagka-selfish, kana bang ako ra gyud mo na kinuralay no trespassing private property mutag mga buang nga ang Ginoo may tag-iya aning tanan di man ni private, this is public utility kay gihimo sa Ginoo ang kalibutan para natong tanan nga mga tao dili aron atong hiwa-hiwaon ang kun-angkunon nga hastang tubig atong angkunon nga kitay tag-iya. Nasubrahan na gyud kay takabuang karon. Ug unsa man ang buang kanang di mo ila sa iyang isig ka tawo. Mo nang si Kristo niingon sa mga Pariseo, mga buang kamo. Nabitay ning text na ko message sa pader hunong na kuno sige yaw-yaw anang buang paderbe o kana mga yawa. Ako nun punan og maayo. Nga naman, may nang ma-reminded ta nga portigi na tong pagkabuang, nagpakabuang gitag maayos tong kinabuhi karon. Di na ta kamaong mubati tong silingan. Di na ta kamaong mubati anang naghigda dias kilid sa daan. Sigitang patukod anang tag-as ang building condominium. Di pasudlon ang mga way balay. Kay way ikabayad. Hala karon, na COVID na ka. Sud anang condominium. Dito ka, antusa ditong COVID. Gipasod pa na nato tanang mga way balay anang atong gitukod nga mga kondominium ayon ning COVID. May lisan nig AIDS. Di oy na naman ang AIDS god. Maayo lagi ta basta maghigugmaay ta. The power of love, the power of God. Mo-operate ang iyang gugma o ang iyang gahom sa mga taong naghigugmaay. Matod pa sa suwat ni San Juan, kung maghigugmaay kamo, nakaila kamo sa Dios, ug nagpuyo kamo diha sa Dios, ug ang Dios nagpuyo diha kaninyo. Unsa pa mang bayrosa ang mo padayon kung ang Ginoo uban na kanato. Matod pa sa Psalm 23, if God is with me, di man din tingali mao. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Oh, di ba? Nanatanan.
Di na ta magluhod-luhod, Ginoo ayuha in taong ko. Ingon din na Ginoo, ayuha sa na imong batasan, pila maron kabuk imong gidumtan. So ayo lang sad ning usa Lord, oy kay sige man ni siya kontra nako Lord, di la ko ni tagdon Lord. Isa adi pwede. Di giti ka ayohon og makuha na. Di na nimo tagdon sa grabe sa niyang gibuhat nako Lord. Di gina pwede. Makalabaw pa na ning akong ilang gibuhat nga rin ako, nga 14 akong bitayas cross, gikulata pa kong tibok 12 hours, hurot akong lawas o kagisi, niya imo gisinghagan ramang ka, giingna ramang kang bati kag naong, niya karon di nam jud ka mutingog niya. Igo raman na siyang nakigdog sa imong bana mga 3 ka tuig, niya karon di aman nimo tagdo nga nagbuwag naman unta na sila. No. Niya, tagdon to ninyo katong karaang kabit sa inyong bana. Ha? Tagdon dili. Oh na, di na rabasan mo tingog. Ikaw wa magoy kabit akong bana pa dir, wala ka kasakop. Di ay lang sa nana. Basta ang importante, kamao na tang mosunod sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo bag-o. Dili pwedeng isod sa atong kasing-kasing nga daan. Mo na ato nang buhaton aron maayo ta ning atong COVID. Ug dili sa ta maayo, at least mga matay ta nga nagsunod sa Ginoo kaysa mga matay ta ning COVID nga portigid natong supak sa mga sugo sa Ginoo. Kadtong mosunod manindog.